Hello mga kamags, this is Indians TV, welcome back. Karon atong pagreaksyonan na pod ang France team sa ilang cover nga Sway. Bali kanta ni Big Runga. Oo, naman siya Big Runga. Karon atong pagreaksyonan kung unsa gid na pod ang ilang pag-cover ani. Ini taw dugay-dugay na po nga kanta pero nindot kayo pang paminawon hangtod karon mo na ipatukar sa mga kuan gihapon sa mga FM karon. Oo, nagihapon na siya. Nindot ni siya nga kanta. Atong tan-awon sa pag-cover ni si Char bali karon ang magkuan. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Pero sa mga bag-o diha nga nasaag sa atong channel o ikaw nakakita ka ani karon, subscribe na para di nakasigig pangita pa sa sunod kintahay nga na i-upload pangita na pug ka nakalimot ka. I-subscribe na dayon kay para sa sunod ma-update ka sa sunod nga mga video nga atong i-upload. I-like na lang pud para i-recommend ta ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakakita ani. Okay? Sige. Di na ta maglangay, wa naman tayo laing gihuwat. Magsugod na ta. Magsugod na ta. Okay. Gwapo sa gayong kung si gitara oh. Intro pa lang oh. Indot yung tingog. Stray, don't ever go away. I should be much too smart for this. You know it gets the better of me so. Times when you and I collide, I fall into an ocean of you. Pull me out on time, don't let me drown and let me down. Okay. I say it's all because of you. And here I go, losing my control. I'm practicing your name so I can say it to your face. It doesn't seem right to look you Enjoy lang, enjoy. in the eye. And all the things you mean to me come tumbling out my mouth. Indeed, it's time to tell you why I say it's infinitely true. Gwapo sa mo pagka. Say you'll stay, don't come and go. Blinding na oh. Like you do. Yung back up yung chin. Sway my way, yeah, I need to know all about you. And there's no Kining nindot kasi Char basta ingon aning mga kantaha gyud mga ang kuan ba mga English giling nga kuan mo nindot kasi Char. So do sa pod kani atong paminawon sa iyang pagkanta maayo kay ang diksyon litok kaayo ba. Nindot kayo di ba atong makita. So sa pag-intro pa lang ganiha oh, grabe na kanindot kay ang kuan pag kuan sa gitara ni Chin bali. Nindot yung tingog sa gitara. Madayon ta. I know it to be sure why everything's turned inside out and stealing so much doubt. It makes me so tired. I feel so uninspired. Okay. My head is battling with my heart. My logic has been torn apart, and now it all turns out. Comes with it. Oh, nindot every kay yung afternoon. litok ba sa kuan ba tingog o kuan ba lyrics ba kada words gali. Don't come and go like you do. Sway my way, yeah, I need to know all about you. It's all because of you. Kintingog ni Char ba madugay ni siya sige kanta o maka edad na gid ni siya og kuan mga 20 yan ano dalaga na gid kayo mo develop gid ni pag-ayo yung tingog yun. Okay, nindot na gali sa pagkakaroon pagali o ato nang makuan
taas pa mo nindot pa gini yung tingog. Ika nindot na kayo. All because of you. Gitara na oh. Gida ng chin. Simple ra kayo. Now it all turns sour. Goes sweets in every afternoon. It's time to tell you why I say it. Kuan po ko ni kuan ba? Bahin kang Francis bali ba? Kay binag o gid ba ya si Francis kanang ang hilig ba ni Francis kanang sa mga sa iya pong unta na nga pangidaron bali ba nga mga genre, pero makasabay siya sa iyang mga anak, genre sa iyang mga anak, susama ani karon oh. Yun ani. Ang Francis gid ba ya ka mga folk song ba ya mga ana ba ya kada sagaran. Mga Freddy Aguilar, mga Joey Ayala, yung ana nga matingog kuan man kang Francis, pero nakibagay si Francis sa iyang mga anak sa tingog bali o sa bahin sa mga genre nga sa iyang mga anak. Kay kang Chin pud lahi man pud ang genre pud niya. It's infinitely true. Say, oh, say, don't come and go. Ay, iro. like you do. Okay. Say my way, yeah, I need to know all about you. Okay. Say you'll stay, don't come and go like you do. Say my way, yeah, I need to know all about you. It's all because of you. It's all because of you. It's all because of you. Okay. Thank you so much Okay. for watching. Wapo na pud. Friends, Subscribe mo sa ilang channel. God bless. Okay. Human na pud ta. Ini guwapo kay yung pagka kuan naghapon nila pagka-cover aning kanta. Oo, nindot kayo kay makana ko ba nga makana ko nga si Char gyud basta bahin nga ingon aning mga kantaha o sa English nga mga kanta nindot kay si Char gyud. Samot na ni siya og mo na gid siya mo pangidaron nag mga 20 mo develop na niyang tingog. Karon pila pa ida si Char karon mga 15 pa man siguro o 16. Ingana na pag mo edad na gina siya mo kuan na dalaga na gyud. Ayo ana nindot na gid ang tingog ni Char gyud. Samot na gid kanindot. Bahin pud kang Chin pod back up si Chin karon kuno sa pagsugod pa lang sa iyang pagtugtog sa gitara nindot yung tingog sa gitara. Oo, nindot kayo iyang nakuha ang intro. Din usapod kang adtota kang Francis. Anak ko Francis ba nga? Si Francis makakuan siya sa iyang mga anak nang bali iyang makuan bali ang kung unsay genre sa iyang anak makasabay siya ba? Oo, yung anak maginang banda dapat variety man dapat ka. Variety dapat inyong mga tugtugan kay para daghay makasakay kintahay o daghay maganahan. Dili nga to sa mga karaan dari tas binago yung anak magina. Hindi taganahan sa sayaw-sayaw mga modern kintahay dari tas mga kinaraan. Yung anak naman ko ng pan sa banda. Pero karon no makakuan gyapon si Francis gyapon kay kuan ba kung si genre ni Char iyang kanon na siyang papa pero sa ito na magid si Francis gyud. So si Chin lahi po kay genre po nasampagita asin ana pwede na ka Chin ang Char ang international ang kuan kang Char ay nindot kayo pero kani pong kabahin day ka Chin day pwede siya sa kang kuan kang ang tingog mong ni Chin good kanay pagka pagaw-pagaw gali para anang sa murag pare atong direksyon na to atong niagi nga katong sa carpenter. So yung nana ang tingog ni kuan kapareha gyapon. So
Si Francis, Freddy Aguilar, wa na rin lain, grabe ka nindot kayo. Diba? Nindot kayo. Si Kan, ato na lang pong ihuwatan na nga si Dudes, mudako, ug mo kanta na pod. Kinahang na practice guys, Dudes, para kumplito nagigayo. At nakatingog ang pagkuana na to paminawan. Diba? Sige. Sa inyo kasulti sa atong video karon, comment din nyo kung ganahan ba mo o sa inyo kasulti ani. Comment ninyo. Pero sa mga bag-o diha nga wala pa naka-subscribe nga nakakita sa atong video karon, subscribe na mo. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. Okay? I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga taong wala pa nakakita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Hangtod sa sunod. Ini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out. So tired, I feel so uninspired. My head is battling with my heart. My logic has been torn apart, and now it all turns out. Come sweet